Hi guys, welcome to my YouTube channel. Ani nga nasad katakaron ang taga Bukid channel. Natakaron diri sa Katipunan, Alesya, diri sa balay sa among silingan ug basak. Lingkod-lingkod sa diri guys. Kauban siyang iro. Walay tao diri guys, buot pa diri guys. Kay ambot ug aha ka sila. Sa mo ni ilang balay, tanawa ilang balay oh. Na, muna na siya salin sa bagyong ulit. Amo na ilang gipayag-payag kay aron na day matulgan. Kay ilang balay to ara ilang balay gibalintong na. Gibalintong sa bagyong ulit guys. Na ilang balay guys. Na iro uray na agil. Aray kiskot kaskit. Tuy jak. Na diri ang iro na diri sa suyahang balay. Honi diri guys ilang balay. Bagong tinukod kay nakuhan sila sa bagyo. Bagyong edit. Ay kasoko nako Max. Amigot ta Max sa. Inani sila dali kay sila nakapanday sa ilang lutuanan oh. Muna ni ilang kuan guys. Ilang payag-payag. Kay ang ilang balay, ora ilang balay oh. Gitikwang sa bagyo. Muna guys, gitikwang na sa bagyo ilang balay guys. Ilang balay sa kanding guys, namatay ilang kanding dia guys kaya kusog sa kuan kakusog sa hangin. Tubig. Muna ilang balay guys, oh ni gibalintong sa bagyong ulit. Nya wa na may standbayanan kay tukwang sa hangin ng kahoy. Wa na nga mong payag diha guys, o wa na may pasilungan diri na lang mi sa ilaha guys. Mo na ilang balay guys, uloy kaayo. Tanawa. Mo na ilang balay, aron lang sila nay katulgan. Na. Ang ilang mga iro na diri kay walay tao guys. Ang ilang mga iro ang naa diri na bilin. Na muna among basakan diri guys oh. Muna among basak. Mag-spray mi karon kay para sa kuan sa punggos kay nadaot ang iyang mga kuan no dahon. Narang iro nilang isog kay guys. Patay. Nara patay. Pakat kuan ron. Kay isog kay. Marimar. Isog kay na ilang iro guys adlo kay mo na ilang tulganan aron lang na sila matulugan kay apiki pa kayo kuan guys pampalit og sin wala pa sila ipalit og sin mo na gay mayom na nila oh tulo kay na siya tulo kay daghan buho daghan bangag oh aron lang kuan na sila matulugan. Junior sige nay unsay nahitabo sa imong kuan nay imong balay atong pagbagyo nay ug sa imong gibati nay ang ahong ka gibati kakuyaw kahadlok kay kaignan ko ug mamatay na ko atong higayuna kay naagian kog sin nga nagdag kahoy nasamad akong buna pero gitambalan dito sa akong anak wa ra pod. Oh. Na kuan ka na kuyapan. Gitabang ko kay mo man tong na kuan ko igo ko. Ay ka na tumba sa loob. Natumba. Ilak lagi ko nasagang. Pulpog lang haloblak ko. inya ahaman mo ni dagan ato nay Wala gidaganan. diha ra mo sa inyong balay Tago ra mi sa among ilawom lamisa. Sus Ginoo ko. Onja si Impoy og si Rui Darwin nga akong kamanghuran, wa man jud sila ingog na kanabitang naratol. Mayo no. Kuha sila gihingon, wa pa man po ko maratol bisan itabang na ko, barog ra man po ko. Tinuod, then ko ana, Pero wa ka naghilak lagi nga wa naman. wa pa. Ana, kuha ang kanang katre. Ipantuyhang na kay aron maoy ato ibutang ari atong lamisa, aron maligon. Butangi aring kilid og atong kutson kay nampoy kutson sa akong anak nga gibilin kang Romel, ibutang sa kilid po. So dito agahong mga apon. Parang day kod man. Oh, nya ang ahong anak nga bai katong ninyo na nga nagdalaw tulo ka mga anak kay mutanda lagi mubalik tuwa na ako papauli kay grabe na ang hangin. So diha nagunong na mo
kaming walo lagi. Apel si Junior nga dito nakuha ni Darwin sa pader nga naglingkod sa akong gibutangan sa Ay mo na nga inyo ring balay ang yan tuan ni Junior Oo. dai katong. Dito, dihubot ni Darwin pag gumakuha sa Napos na patay ko motor. siya, patay. Ang motor namo na kuan ka nawagol bitag tinod ka na igo sa kahoy. Si Junior wa pa makita ang Darwin patay ilubong siya sa among pader. Alalo ka dai katong. Unya nga ako pud hinggawas ako. Hinggawas pa ko kay ni ka pa ko pali ko sa yung ipangbukod. Gikuyog na po ko ni Darwin kay simba ko unta kunog maluparan kung sin. Mao gid ang mga kahoy. Oh. Patuo lagi mama, ayaw lagi pagkahigulo. Mama, gusto pa mi mabuhay pa ka. Hanain ko anak. Kung mamatay lang galing ko karon, ingon ko kung mamatay ka karon. Ayaw ka bala ka kay nakasuway na kung pila ka bagyo. Kamo, mangilan pa. Nya ang sa may gipandong ito ni Tilam sa lamisa nay. Inay man to og diha untay ka ng mantel. Ako manggikuha ang mantel kay gitabon siguro sa umay. Kawa lagi po ko kauna kay naman pa mantel gidubli man to pero naman day buslot din na humod me. Onya, unsa pa kay kabot tong pagbali bitaw sa hangin? Sus, ag-amo man ang kanang kuan day kanang divider og aparador dito hansak na mo. So, napasalamat ko kay naligon hino nagamong gibutang ang kutson kay mura na magingana na basa na mo basa na. Basa na kay mo. Una ingana gutan na so simpre tuwa jud mi sa ilawom. Nangya Gawas na pud unta ko kay wa mo nagkurog atos katog na. gabukot sa pilak ka mga hubot-hubot na mo mga daghan kayo kasi nina naa din ha kita sa gawas inday death kita ka na naa kinadaganan mga tuwalya hala bisan humod bukot lang gihapon aron di bitaw ka surupon sa hangin ana ja hashtag hong mga apo ang apo kay ana nagajud intaw na hong mga apo ko anak banat lang Sulti nay, unsay may matasulti sa tong mga kababayan dito sa abroad nay. ang ahong ikasulti nga unta kung naaman sila grasya dito mo paabot sa mga tao nga naparihan na hong na bungkag yun intawon ang pamuyo. Aron masumpayan na imong kuan na imong sin. Mapatingdog nimo. Intawon ko matabangan, intawon ko ihong problema kay wala na akong bana, ako nalaman, ug wa man kabot ang duha ka mga anak. Wa ko gipuy-an ron magpabili naglubog sa yuta. Ano ako ikasulti nauna jud sa tanan pasalamatan jud nako ang Ginoo nga ni ami ni ata buhay unja makapangita pa man ta pero nasa ko ipaabot nila nga unta maluoy ang ilahang malumong kasing-kasing nga mopaabot sa manato o nako jud nga wag tang jud ang balay na may na tukod gamay pero luoy pampo tanawa laman adto day nang sulod kinahanglan kay Labay bisag ko ato. na ako yung mga butang-butang diya po kami sa Dios Mao mga na basa. ag mga butang na ho katong mga kuan mga pusa jud Pusa galing amo dali. Amo diha amo mga plato. mga pusa ahong TV may TV man ko TV. Wa na tanan. TV, rip, tanan. Wa ko may gamit rip na noon. bungkag. radyo napuspos inag na ko radyo napuspos pinalit pa jud na naho og 500 kay barato pa man to pospos na diha ana na ang balay pag jud wa pa jud makuha na yung mga sinina gipasagdan diha nag ana gabuntaog Ang kuya lang ato misuod kas parador. Tago. ag ahong apoy sojo sa parador adto ko na siya tago ko ayaw na kay malubong ka diha diretso Mulupad. di malubong agaho jud kay malubong ka diha diretso simba ko ba bata god ari birat jud na mo katong hong root ari ra ko tago man kay way tugnaw ari ra ma magtikong ko man og trapal diya pagkatuan karon diyan na pong bitang dupiti bitaw. Sige nay, salamat kay nay ha sa imong Salamat paghatag og pagtagad Inday, sa ako ingon ang Inday. YouTube channel, Taga Bukid YouTube channel. Thank you.